May buntag mga kapar. Diyan sa Victoria karon. Victoria 70 Adventist Church. Oh. Mga bago na mo na maging sister. Magpabautis mo sila. Bautis mo daw karon sila. Ito pa ng duhaw. Ito sa ikaw. Ano? Mga kapar, maning bautis mo dari sa Victoria. Jeber, pila ka mga adlaw na nagahimo ka sa pagdesider sa pagsunod ng Ginoo na mahimo nimong personal nga luwas. Ang mga pulong nga nabutihan nimo sa miagi nga mga kapanahunan sa pagtuon sa iyang balaang kasulatan. Ituhop sa imong kasing-kasing kay karon imong magipakita ang imong pag-surrender mo kaniya. Pinaagi nining santos nga bautismo. Imong giablihan ang imong kasing-kasing sa pagdawat kaniya mahimo nimong personal nga luwas. Ang langit talipay nini imong desisyon tungod Girin. Ay, ta. Hala, sige, hala, sige. Diyan ka, niining mga tagaan. Imong ipakita ang imong pag-surrender sa imong kinabuhi. Ngadto kang Ginoong Hesus na imong mahimong personal maluwas. O karon gipadayag nimo ang imong pagdawat kaniya pinaagi niining santos nga bautismo. Ang langit nalipay sa imong desisyon. Tungod niini ako naminiso sa mayong balita sa Seventh Day Adventist Church magabautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. All to Jesus I surrender. Now I feel that I surrender. Sister Sheila, wala makawang ang mga pulong sa Diyos. Sa dinga, nag-bisibis kini, gitanong kini sa mga kasing-kasing. Kaya kini mitubo sa imong pagtuon sa atong manluwas nga si Ginoo. Gani kanong kahaponon, imong gipakita ang imong pagdawat kaniya, pag-surrender sa imong kinabuhi ngadto kaniya nga mahimo kaniya ang isa ka anak ug tinunan. Tungod dinhi ang langit nalipay sa imong desisyon. Ako nga ministro sa mayong balita, magabautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Dito ko ibuho para makita. Ayaw. Ibulit mo. Ano si mama? Si mama lang na. Hinalas ka sila, hinalas na. Mahata ka nila. Ikaw na, hindi ka pa pwede. Mahata ka ha. Pagkahuluganon kayo nga desisyon nga imong gihimo sa imong kinabuhi kay nagkahulugan kini og kaluwasan pag-establisar og suod nga relasyon nga sa Ginoo Hesus. Umaoy nag-imbitar kanato kanunay sa pagpatidugtong kaniya.
sanglit niining kahaponon imong ipakita imong pag-surrender sa kinabuhi ngadto kaniya pinaagi niining sagrado nga buluhaton ang santos nga bautismo. Ang langit nalipay sa imong desisyon. Tungod dinhi ako nga ministro sa maing balita magabautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, Anak ug sa Espiritu Santo. Padayon ako